Hey! Lihok na diliha kay dalaghan tag balayro nun. Gusto ka ngay mabalago sa imong kilinabuhi. Dapat magsulugod na sa imong mindset. Kung wala kay buluhaton nga balago, wa po'y mabalago. Dapat kalaron, kalaron ba? Kalaron. Masulugod na kag nilegosyo. Unsay dalapat inilegosyo? Wapo ko kabalalo, kay wapo ko inilegosyo. Kulo kalisod baka kalaron sa imong kilinabuhi. Kalaron. May ka kay kalaron pa, lako dulugay ra. Uy! Ay! Gibalati ba kag kaguluol? Alayaw kaguluol. Ay! Stay. Sama na hinuluktok man, wa pa man magkulokatulog. Sama na naiulutang, dalaghan sigig panilingil. Sigig bulo balik-balik og chat kay manilingil. Ulokir na, layaw lang sa nagbalayari. Last na to niyang panilingil kalaron. Kay ulugma na, i-post na kas Facebook. So, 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 so. Hey! Naguluol ba ka kalaron? Ala ko pod. Stay. Ang kilinabuhi sa Talawo, mulurara nagtulubig. Aw gani. Kulukaluya baka kalaron? Nakay yalambin nga salakit sa imong lawas mo nang di nakakatuloy trabaho. Nadulugan nga nimong problema kay nasalakit pa ka o pa kay tuloy trabaho. Wakay kwalarta. Na ako'y talambag nimo. Sa layon ra kayo na. Ilinom og talambal. Ay!